Hi, si Marang Helen eh. Hi, good morning. Ako na po Miss, si Marang Helen. Karon di ay nagkalapos. Hilahin ako kay gusto na kong ulis, alis siya. Puro pa ko kauli. Kaya pa yung missionary, daw pag ko'y mamiso pamiliti. Basig sunod adlaw. Kaya naman yung utan naghahanap ko nuko. Wala naman ko aliana sang video. Wala naman sa stere. Dapat ko Cortez. Mga apo dari mga kuan sa kamera. Di man parang aliana nga up to date. Update. Nanawag sila na ganiya. Gimingaw na kung sa aliana. Si pang utarang alsunod kumuli. Isang sang adlaw. Gas kaya dia. Akong ligo. Hay ka. Hay kuno pa. Si Diara gimong daga dia. Dan Gomez dia sa Taiwan Diara. Ya. Ila kun sa Muli Garcia kay ani na may eskwela. Pohon. Og maman yung pazar dahil na ni di na ni taga Garcia. Sakop na pulis. Kaabal na pulis taga Cortez. Ya. Ya. Bitaw kay mo lang lingaw ron manilig ko sa gawas manugdug ko kay mura magkaawan nun na. Nihinay kay laay kaadto. Kay na may dugdugo nun dali sa kilid. Ang salamat guys ng greet sa happy birthday gabi eh. Nakaratan mi abi na magbago among sudan di man gamay grasya nga magisalu-saluhan. Abi man kog maglawi ra mig bago. Di man di nagaginot nga sinugba o kuan. Card. Hindi, naggamagama pag card. Nag-isang daga diya. Matatoy isang card. Kaya isang regalo sa isang mama sa birthday. Day heart. Di-drawing. So what yung happy birthday, be? So, ate ko ng happy birthday. Nag-drawing na isang heart para sa isang mama. Kuan pa man eh, grade 1. Grade 1 daw pagkajud ka face to Pagka face. face to face. Naras kuan ra. Module, Module ra. Kaya, asa ba ka? Nasa naman eh. Nagkalapos lagi kay gusto ta ko mga kuan taglaran pero di ko mukha nga to kay kuan higpit na kadyo. Ja. Pasikap lagi ta ko dihang kuan halam ni agwan tahon sa bakakyang. Kuan kanay gabi alauna na ko katug kay naglit lagi kay ino kung Dr. Ben Dias Martes man ta to schedule Dr. Ben ni daw pinag-utro. Ja, kuan. Kaya ko ka-afford sa ka-Dr. Ben. Kaya itong taon na ka-Dr. Ben. Babayad man kong 3,000. Kaapa ko yung mamiso. Inom sa alam kong piniliver. Hinahinay. Kaya na alam ko na itom. Dudud ka na ako. Udoy! Ato di butang. Kaya! Yung pala pa mong isda diha. Matu pala yung tuwahon. Kay kuan. Nasa danon. Terus kaya dia. Ya. Ya. Grabe din suri dito. Lubat manok eh. Manok kay madugay kung nagaguli. Nilakaw na bas nuwa. O pito kayo baka ni Surya. Kaya. Hurlay. Nalikyang. Hay. Ako no. Ipasabaw ra ag manok. Nanas rep kay madugay si saguli. Wala na nagtrabaho. A few moments later. Magsama gisunog naman ni Ninjo. Mga sunog tadaan ni Ron. Ani mo tang anhoy dali na ni may hinay dali mga anhoy ginuog kung ano nagsunog mamog di man nun hapon. Wala na yun ha. Tawa na impas mo nila ba ni mahorang tuoy ron. Abay na, hanagura. Ikaw na yung ano? Kawano na?
Nanginita. Apa kayo rin? Nih makipit apan. Ito ka pa. Init mo diyan. Kana may isang kuan na ganahan sa ko Daniel. Sky color. Isa ka kiyang. Where you going? Dagway ga. Dapat di. Ato, ibalik ato. Arong na kay tuuro ni balik. Aray, ang hirap. Hindi ba pragyo? Idit. Pataka agad ka bago si Bayo dito. Ano na, ang sama na kiyang. Ay, ay buta. Ano na yung gulo? Sakit na dia. Wow. Abi ka muli mo ko. Balik man kulago. Pakuan man ang Rabi. Alam, di man mahimog di makuan. Kuni may natibaw diha. Kami. Basta kining kuan na to mo. A few moments later. Todo na pod sila. Ang salin gabi may sudan dia. Adobo. Tuling na sabaw-sabaw. O katong pansit ya. Adobo na sabaw-sabaw ni Hurling. Sa Hurling timpla ginamos. Sama na. Bagus kuno. Kaya. Pwede sabaw day plus kaya day. Kamu na si Zara na kay. Pwede sabaw na Independent. hagbang na food. Mutuwang na po na ako. Oh, maniog to na tao. Where is the people of the Philippines? Woohoo! Sa nang igub-gub day. Nitiak lubang na na. Nitiak lubang uwon. Bukangan pa nang luto niya muna ka kaya marag gamay na ng luwa na. No. Daw maning bilumog. Tawag pala tadaan ang abugas. Hey, bingka. Sigut magagbingka. Sabi ka na ipangitaan mo. Nanay, kisayang ka. Ano magkano na pa ipansit ari? Naglambulit sa plastic. Kaya pangitao nun. Ako ka pa? Ano ipangitaan? Hindi ka na yung magbingka-bingka. Kaning mga umok. Nanay, kinu. A few moments later. Oh, beri away. Walking. Bagus signal. Oh, sige. Hala. Ato sindahan ka, bigyan ito sila. Ito mo rin na. Ano, sobrang to. Ano ro? Hindi ako video eh. Ja, tasa. A few moments later. Agos ko og silhig. Kay sayang ning kuan. Para na ay tukog. Ja. Kumusta naman mo? Sa yung trabaho karong panahon na ako da ko nang ako silhig. Kanang salamat day ko sa nanghatag og
tabang ni Upaw Violet dito sa Manila. Lamang mga tagsa-tagsaan o tingaan kay ako kaming rice bitaw. Ang mga malumong kasing-kasing. Galing tabang ni Upaw. Maraming salamat sa inyong kanan. At kita kanin do tanawa nang himo kong kuan. Bagos ko silhig. Yara, ang mga lekay, kay maghimo kong silhig. Kay sayang ang silhig na nagkura magtukog. Iya! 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 Noy kyang! Ano noy, tabang noy, pagputin niyo noy. Ako ka lang kinuha noy ka na. Kanang kinuha na. Ako ka kay atrak ba himuan? Ano ba tupo nga? Tupo nga. Kaya atong maulig sa tagsilhig. Dagang kado. Sayang manikado. Di ma. Wah! Siya dito ah. Siap na. Balik yan. Iya, buat din na ano. Wala kay mo naghihid. Di pa naman. Di pa nga no eh. Matniga. Mas dami yan ha? Dami yun! Ilang rin, pag hindi nagkanyapon.